Good morning, good morning. Karon pa kita nakamakatil kay whew. Morning, good morning. Ay. Ay. So, good morning mga katil. Karon mamasaw ta sa tuang mga kahayupan ron nga gipiyal sa Ginoo. Ubani ko ani nga vlog mga katil. Masaw ta sa ato ang mga baboy mga kahayupan nga gipiyal sa Ginoo. Sa tag balde ani amang balde mas. Ganyan balde mo deh. Mama. Ito mo isa. Ging. Sa tadaag tubig diri mga katay. Nanay nga pala tubig diri. Ano ito ang trabaho di ba? Wala sa tawang simot yun. Kabo sa tawang katil. Ito ang tubig dari na dito sa unahan. Ay, meron din mga katil. Kuha sa litag top kay para atong mga pato rito. Pagkanoon po nito daan. Yo, awan ito mga pato mga dilo. Tapos ikaw sa balik sa parang pato mga kapatid. Ito sa tuwang pato. Ay, atong pato. Patong mga pisa na namatay.
Huwag sa tawang katil. So, salamat kayo no. Unta nyo ni suportahan ng ako ang vlog karon no. Kay mga gini ako ang trabaho basta mabuntag sa ang manghod papasahon. Karon ako sa ining pasaw kay basta kay makaya pa man sa kong lawas pero panahon nga dili na ko makaya. Kuwas ang manghod akong papasahon. Kana lang, palihog kog share, follow ani nga video, share ninyo para daghang makahibalo nga taliwala sa kong sitwasyon. Samtang makaya pa nako, ako ang buhaton ang mga trabaho-onon sa balay, no? Gawas lang sa kasaka. Kana lang, God bless, love you all.